O karon sa Balitang National. National. Report. Ang Malacanang kagapong adlaw ni kumpirmar nga ilang imbestigaran ang mga taho nga dunay pipila ka mga local government officials nga nabiyay kini sa gawas sa nasod sa nakalabay nga simana bisan pa sa kamanduan nga pagkanselar sa mga biyahe aron makapreparar sa umalabot nga mga bagyo sama ni bagyong Tinuo ni bagyo nga uwan. Listahan gikan sa Department of Interior and Local Government nagpakita nga labing minus 7 ka mga mayor o usa ka board member sa Cebu ang niadto kini sa United Kingdom atol sa paghahapak ni bagyong Tino. Samtang si Interior Secretary John Micromilla ni kumpirmar usab nga ang gobernador sa Isabela nga si Governor Rodolfo Rodito Albano dito kini sa Germany sa diya nga mihapak usab si Super Typhoon na uwan na mikusukuso sa iyang lalawigan. Matod pa ni DILG Secretary Remulla ipamayag kini pinagi sa Pamabas Malacanang si Undersecretary Claire Castro. Laing nasudnon nga balita. Francis Chis Escudero nang hinaot nga ligon ang mga balaod nun upamaagi alang sa transparency ug accountability sa tanang proyekto sa gobyerno nga apil sa national budget aron madikayan ang mga irregulalidad ug pag-abuso sa pundo sa katawhan aron masiguro ang technical ug pinansyal nga ligon ang mga proyekto sa infrastruktura nga ipatuman. Nag-file si Escudero og Senate Bill number 1461 o alang sa gitawag og Infrastructure Appropriation Integrity Act. Subos sa maong balaod nun ang tanang proyekto sa infrastruktura kinahanglan adunay mekanismo sama sa station number, geotagging, geodetic coordinates o guban pang mga teknolohiya nga makatabang aron dalig maila o mabisita ang lokasyon sa proyekto bisan unsang orasaha. Matod pang Escudero, ang geotagging usa ka labing importante sa pagi aron makita nato kung asa gyud punda o nahimutang ang proyekto, kung adunay aktual nga trabaho o kung nakatinggalang samtang nagpagawas gyapon o pundo ang gobyerno. Dugang usab niya gipasabot usab sa balaod nun nga dili dapat apilon sa national budget o ipatuman ang bisan unsang proyekto kung wala kini nakalusot sa usa ka kumpleto nga tukion sa feasibility study. Ang mga technical o financial nga dokumento lakip na ang detalye sa presyo, standard nga gastos sa materyales ug estimate sa kantidad kinahanglan nga klaro ug sakto ug abri kinis publiko. Dugang pang Escudero kinahanglan nga kumpleto ug transparent ang dokumentasyon aron maapil sa proyekto sa National Expenditure Program kun NEP ug General Appropriation Act kun GAA. Kung kini ma-review ug mabit properly, dili kini ang tagaan ug bisan unsa nga pisintimo sa pundo sa gobyerno. Gidili usab sa balaod nun ang budget splitting o ang pagbahinbin sa pundo sa proyekto sa laing-laing phases tungod kini kay practice nga dunay gi-prohibitar ubo sa Republic Act 9184 o ang Government Procurement Reform Act. Ang pag-split sa government contracts usa ka tawagi aron malikayan ang balaod o mapaagi ang korupsyon pasidaan pang Escudero. Samtang og kasamdangan kay imbestigahan sa Senado sa bahin nga ang mga proyekto sa flood control daghang issue nakita sama sa standard nga trabaho, sobra sa presyo sa materyales ug bisan sa kawad-an sa aktual nga proyekto o gitawag og ghost project. Ning baguhay lang nagsulat si Escudero ngadto kang Senador Sherwin Gatchalian, chairman sa Senate Committee on Finance aron hangyoon nga iapil ang mga transparency ug accountability sa provision sa Senate Bill 1461 isip General Provision sa 2026 National Budget o special nga provision ubos sa mga partikular nga ahensya. Let's go. Report. Si Bagyo ng Uwan ang nagpamintinar kini siyang Gikosgon samtang nagayro kini pangon sa miyanang bahin sa dito sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Ang sentro sa Bagyo nga Uwan gibanabana kini na imutang mga 365 kilometros kasadpan sa Kalayan, Cagayan
gawas na sa Philippine Area of Responsibility doon na doon na kini gikusgon nga mokabas 120 kilometers matagtag na dos tunga-tunga o pag-unos nga mabutog 150 kilometers matagtag na o nagagimo kini 15 kilometers sa matagtag na ang tropical cyclone wing signal number 2 parehong kining isa sa pipila ka mga lugar dito sa Luzon sama sa Batanes, Cagayan, Kalinga, Abra o ubang pang mga nasod, mga lalawigan sa northern Luzon. That is the go. That is the go. Report. Report. Sa Paugat Kusog, andam na ang anak ni Filipino Boxing Legend Manny Pacquiao.